Hello guys, mayong gabi. Gabi na baron? Gabi pa ba? Kadlawon na day. Alas 2 sa kadlawon guys, ng mataming banana kay nawala ang kuryente. Pagkahuman guys, kay nagtuo ko nga ang kuryente guys mo balik. Pagkabuntag pa kay ningbuto ang transformer na pud namo di ana o kanang main nga transformer di dapit sa mangga. Ningbuto mo tumi ana usong banana nga. Kay magluto mo kusuan sa mga dugi. Maglungag na lang pug ko sa uling ko naglungag guys kay sayang man pud ang kaning kuan, ang kaning baga mo to nga pagkaluto sa kuan sa sudan sa kong dugi gipang-init ako ang mga herbal unya na pa may nabilin nga uling ako na lang pong gihurot guys kay ka kuan ko kaning magluto na lang pug sudan karon guys atong oras is alas 4 na kapin. Wa na lang jud ko natulog guys kay kung matulog ko magdugayan ko og mata. Una nagluto na lang buko guys. Mana na ni og init na nako ang kuan man ako lungag man ako luto sudan sa iro. Nagsiga pa gani ang solar guys. Ako na lang na ipahurot ang kuan ani kay para ikuan na i-charge ko na ito sa gawas. Ay solar na dagko dito guys. Oh, wala pa namo na nataod sa gawas kay si banana busy pa man. Nagkuan na lang po. Magluto na lang po ko ani guys. Okay. Kanina kuan di man siya. Kani dili man ni suyupon ang sabaw ani. Gawas atong pansit nga atong dragon kay suyupon ang kuan. Kana dili man. Manan. Apo may uling di pero masayang atong gasol. Sa uling raya po nato lutuon. Sayang pud ang kanang baga, ang kanang kayo bagay, sayang ang baga. Ito nga. Luto ta. Kinapay baga. No? Magamit pa man ang baga. Ako guys, kung ako'y papilion ito guys, mas ganahan ko magluto sa uling guys kaysa gasol. Lami ang nilutuan sa uling. Kanang murag luto dito guys. Uy, nga naman na. Ayun, nag-hiratri kay ganito na po na. Hindi natin. Ano yan, ito ano, bulan. Magluto na kung sugod. Nanuktok na si Dodong gamay. Gusto na siya masulod. Ang gabi unta na ko nilutoon guys. Nga kay nausa man ako na gas. Maingon mo ko sa kong banana nga. Dili na lang ko magluto kay gikapoy man ko gikapoy kog laba, gikapoy kog limpi sa balay. Ano na ko kaya nga manggawas lang ta palit ta og fried chicken og lugaw kay lugaw kung gikaon kung banana fried chicken. Utong wala na ko ni naluto og gabi. Auto guys nga. Dagan pa kayo among rice. Gamiton din ako ni ang rice eh. Ano lang ipaas ko mga dugi pamahaw. Dito na po nito. Para kuan. Hindi na po. Sige pa ang kuan mo. Ang solar. Solar ng gamay. Ito kay para lahi ang kaon sa akong mga dogi unya. Nay atsal to sa kong pinanom niya. Hindi pa mo kayo igawas eh. Alas 4 pa baya guys. Kailangan ako nagutang atsal. Lami ito ni kamatis. Kamutda naman tag kamatis. Lami raga ako ni kinaamtay ko niya binisamit. Tagulan ran ako ni tinapa guys. Natay tinapa. Tani itong isagod kay lami king isdaan ni guys, matang baka ang isdaan ni. Hi day. Gutom na day. Ang sayo pa ayo day ay. Gutom na sayo pa kaayo. Ano kay ni ang kuan ani? Kani dili na ko ni ilabay kay kani ba dili na ko ni ilawi kay gamit kay ni guys kanabit mo sa hangir ana nimo ma kuan ang isabit ang hangin mo ano gamit kay dagan na kay kuan ni pangtigom nako
Nara diri, di pang kuan ako diri okay. Gamit kaayo ni. Kayo ko sa buntag galuto na. Kayo sa buntag gabi ipad. Kadlawon ba kadlawon. Lami king isla ba may sa tulog pero lami ang isda. Tanawan gud yung isda guys, lami kaayo guys. Matang baka nga isda guys. Dili bitaw katong tamban. Nang ganahan ko ani nga kuan sardinas. Naman po din sa kanang mega sardines pero talagsara ang kana dito kay nagabre na ko maugid ang kuan. Maugid ang iyang sulod. Na, hanip kayo yung isda. Tatloban sa nato. Hello. Okay. Narapot ang lamisa. Ang wala na ni banana, manaman daw ni hugas. Trapuhan na lang ni kaya para kuan. Para butangan na lang ni Grace. Uy! Ano man na? Proceed! Hindi na sige. Guba na ito. Magbutang ko ang sudaan ni banana. Hindi, hagot mo day. Hagot day. Hagot ka day. Nato yung tintahan guys kay para lang. Atay ginasamit na atay kani paminta powder. Ini iso paminta powder. Nagkiap na pinsirusil. Nakiat ako kaha. Nakiat akong bata eh. Rosel. Hindi na siya mapansit guys. Kaya pili na mo kuan ang sabaw. Naon na to para dili kayo taas ikaluto. Na.
Nya na pud ato na pud balikan og timpla. Na. Proban na to guys. Hindi dili ra gid masayang ang uling ba kay. Dili nagawon na ko ba unsa ko na ko ni uling ay nga. Sayang kaayo dagan pag uling unya. Makuan ra ba? Di magamit nakauna na ko ako na lang ni iluto og sudan kay para magamit ang uling pagkahuman na sudan buntag sayo na sudan ana hindi dili ra gid masayo kay pangitaag paagi man nga ang uling magamit rapot kag lamisa kay para limpyo itong lamisa. Si Banana natulog. Balik og katulog si Banana kay work man niya unya. Itnit pa ang ato ang palibot guys. Tawa ninyo guys ha. Itnit pa ka itong palibot. Itnit pa kaayo. Ako pa nakitaw-kitaw di ari wa pa yung mata silino. Ganina pa kung kinitaw-kitaw diri alas 2 di. Nakitaw-kitaw na. Nya kay nagkuan naman ni. Ato na ning butang nagsabaw. Ang lami ang ala. Lingkuan. Lindukot. Kaya na tubig kay murag lindukot iya. Day? Bakit day? Rosel? Natumba na imong kuan diya ha. Si Rosel ako ang person. Ang sulod sa CR nagpupo. Sa CR siya nagpupo guys. Very good kayo. Ano nagsabawan na. Ang kuan Rosel. Rosel. At nalipos iyang pupo dito sa kuan kay isang magkuan ako na niya mag CR. Artir ba na kay ana pa iyang pupo di yun na kuan. Sulod sa CR ba na ba iyang pupo guys. Kaya ka artir ng ganyan. Ihurot lang na ako yung pinisamit kay para kuan.
Sayang, tilo ko na to kay sayang. Rosel! Nakiatap ko ng ungo diha ay. Katag tubig hinuwan kay wala na tubig sa balde. Wala man gayong agas ka ganina guys. Ang ako ang giwas-was ganina kung ng mga tubig ay nagtuo kog mo agas karong gabi wa ang dami agas. Si Rosel pagtantiat sa sulod sa kwarto. Tulog na ba yung amahan? Ano tayo? Niat yung bataa oh. Gamay ra siya sabaw. Tangan pa nato sabaw. Lami na guys. Ano po? Powder. Yung toyo gamay. Lami lang to kito ganina niya. Ako ang magikot ang tubig pero okay ra kay. Gamay ra pug tubig way lami. Makuan. Lami isigop sabaw. Padala din ako si banana ani. Guys. Ew. Moon. Tulog ko si banana guys. Lingkod sa ta. Nitras wala pa na. Luto ang kuan. Ang ato ang lingkod sa ta. Padala ko si banana usod ang unya kay ready na siya magpalit og sudan. Sa tubig. Sa tubig yan. Kanya. Ay, Rochelle. Bakit, Rochelle? Rochelle? Bakit? Akong Rochelle, guys. Awan ninyo akong Rochelle. Rochelle?
Come here, Sel. Nandula. Sa kwarto, nandula siya. Nandula ako ang bata. Sel. Na. Hayag na. Hi, Wakwak. Ang niya dapit, magkuha ko og herbal. Dayon, kay wala kay si banana herbal gabi, di man na siya mainom og bayabas guys og kaning saban nga nindot ang kana sayaha kay kuan. Maglugos siya pupo, di siya kapupo kung bayabas tinubi po na kay bayabas sambal ba na sa Kalibanga area. Hindi siya mainom og bayabas. Ang inom niya is kuan lang bulak, serpentina. Ano mo na yung inom. O kalabo di ay magkuha pa di ko kalabo kay wala din na siya kainom og kalabo. Mintag ning mata nato si nanay kay manguha og kalabo. Unsa pa di ay oras di ay? Alas 5:15. Alas 5:15 pa di guys. Wala si Rosel guys. Awa. Tuto. Yang gi kuanan si Wakwak. Si Inday to dapat sa iyang daddy. Si Inday man na. Baby te. Na, tara. Nag-adjust siyang daddy guys. Ngayon na ang langit. Alas 2 ko ding mata. Wa na ko natulog og balik. Kay kung makatulog og balik, di ko makadigamo. Yaulok ra bang banana. Una nga. Matawag sa'yo. Ay, naman to'y gamay di nga ako. Ano, dito butangan ako sa iyong sudan. Katong Tupperware nga gamay. Nangita ko Tupperware na ari. Anda mo na ko daan iyang sudan. Galo na ko siya ani. Oh. Harat ang pansit guys. Oh. Na. Lami kaayo. Nindot siya nga pansit kay dili malata ba di pare tong dragon bitaw nga. Malata. Nangita ko kuan. Sudlan sayang sudan. Magandam po daan sayahang balon. Naaman to'y Tupperware diri nga kuan. Asa man to nabutang eh. Pangitaon pa. Naaman po ingon ani oh. Kari na lang akong sudlan guro. Kani oh. Katong datong Tupperware kay baga. Siguro daan. Pero na adaan pangitaunon pa man guys. Kari na lang akong sudlan. Gamay ra pud kay kung kani pud dako ra pud kaayo. Asa di katon ako nabutang kung Tupperware na ako di ani gamay na Tupperware. Munta ti sudlan kay kuan dili ra malana. Kaon ako din naran na. Dala na ko sa banana ako nga giluto nga pansit. Akong Tupperware guys, pila na ni katuig nga anas mga 20 kapin katuig na nga kuan na oh, ang mga taklob. Pwede man daw ni ilisan. Andre Tupperware is pagadian. Oh, wait lang kanita ko kuan ni daddy. Sudlan sa sudan. Ano tayo iwak nang sa tayo ka? Ngita tag sudlanan ang daddy ko ah. Ang ko steamer diri oh. Ini sila kadagan natong gamit inata kami muray. Sana. Ano, pwede ito ko ang gari mga mangkot ng gamay. Wala gid siya sa katon ako ng butang.
Ngam to di ana pangitaunan ko kaayo. Tiya sana ko ni ibutang mo kay magliso. Asa ka to nang to di ari rin. Mga upak na siya guys. Ang tupperware mga upak. Sa kadugay. Mga upak siya. Mga baso. Mga baso. Baka rin yung mga guwapa di ay. Katiga-kita ko ng butang na siguro diri ang may panitaunan guys. Luto na diri na ang pansit guys. Laho na. Asa ka ito ko ng butang ay. Ay manggod unta to kay gamay ra siya ba. Naluto na ang pansit eh. Awa di, uy, Mickey. Sa'yo man lagi ka uli. Naku, Mickey, guys, uli na. Kaon na siya. Kaon ka? Sa'yo pa man kaon. Alas 5 pa man kape. Ha? Alas 5 pa man. Unya na mo kaon kay sa'yo pa. Ha? Unya na kaon, ha? Ha? Sa'yo pa kaayo. Kasi bako Mickey sa iyang mama. Noy. Kalooy. Wag ay asa kagikan Mike. Man kani anto Mike. Anong karon pamangka? Makatigtambayan. Mike. Makatigtambayan? Mike guys. Ning uli si Mike kay mukaon niya kay sayo pa man. Pero pikit ibalik ang bangko. Ay, sorry. Hindi lagi makatangata ng dalan para dili matumban. Ako man din nalimutan ang butang. Ay, di ang sa ay niya ron na. Luto na. Hindi kayo. Guys, managluto tong kuan guys. Balik lang po na akong inununan guys kay napadyo uling guys. Huwag kay malanay ang uling. Balik na ko ng uling ay uling kanyang inununan kinapa may uling. Sayang man antod malanay na magamit ra. Sayangan ko guys eh. As in sayang na sayang talaga. Kita usta period guys eh. Ay, ara. Nakita ako. Ay, kuan siya o na nga. Kuan na po na nga. Gabot. Ang gabot guys eh. Ay, kari. Kabiri ko ni ara di ay. Kani akong sudulan. Butang ako na diri.
Ngita ko sila sa banana nakakita ra jud ko. Agay. Aragan. Dili ni siya mayabo kung wala na aski ka ng kuan. Ako lang siyang kanang gustog silupin para dili mausik. Nara guys. Napagunta tayo sa diari na ko andi. Ay gisiglang dito na ko sa ginamos ng nanay. Di ay katupod unta, nindot pud unta to. Mabutang ta diri sa sudan. Na kami ki. Sayo pa man. Ay, anya na pud mangay na pud kaon. Okay, mag-angkat ka sa pagkaon ni daddy mo dalhin sa airport. Okay, mapasok ka. Huh? Ay, Jesus na. Musik. Ara guys, iandam na ko para balunan ni banana. Oh, di ba dili mo sige kuan ba kay. Isa na ko ni takluban kay init pa kayo. Dire sana ko gibutan. Dili mabutang ko niya daag pagkaon sa iyong balunan. Halak ka. Ba, semuka gitu. Panik sa iyo. Pilit. Pilit ang panik sa iyo guys. Butangan mo na kong egg.
Hindi na yung balingan guys. Alas 5:30. May? Hindi na kay makuha og tambal nimo. Magkuha ko og kaning kuan kay napay uling oh. Hayang ang uling. Ay naganda na kung kuan nimo balon. Gawas dagol la. Wala man naram dia. Padalaan ti kag pansit. Si. Nindot man siya nga pansit kay dili man nimo. Tara oh. Sudan nimo. Atong kuan nagsilasin ko. Ano yan po ginagay? Dili man siya mo kuan kay oh ayan diri na ila. Ano na silupin kanang bulan ba? Kita. Na ang bulan pa. Na. Asila. Kaya nita na ko silupin. Ay ha ibutang sa mong kuan. Yan naman dahil itanganan sa inyong sudaan oh. Ara guys oh. Akong gidublihag silupin para dili makuan. Mausik. Gisiya namin silupin yung abot dito kay ako nang giduot pag kuan o para di siya mausik. Guys, ang balong ni banana guys. Ka-ready na. Dili ra ni mayabok eh. Kuan ra man siya. Nuan sa ko ay mga alak. Ni dai dai. Ni, bawa ang anso. Basta dili. Bagol. Sa ating kwarto mo kasi tudong kami. Dai dai dai. Dai dai. Hi! Dadong! Uy, si, kuan mo. Dadong! So, ikaw, gisugo kasi ang amahan ba? Gani mag-atang. Wala inarte. Nabugno na po sila guys. Sige na. Makabughat ang mga dogi. Nagbugno na po. Mga amaw. Ara. Bagong tamuron na. Mopay pagsaka bugno dayon mga. Ha. Tinuo ko. Unsa man ni kuan palungon na. Dagol. Tayo kayo mga
remote ano. Dili pa na i-charge niya kayo pa ng lubat. Mata na baka si nanay kay mangalap ko. Ay mo itlog kay napanit tungod sa kaluto na kaayo. Bukal na naman una. Ito na ning haunin kay. Magilam diha. Ako na lang ning butangag ini ni tubig kay sayang. Ganun ko ano. Gani din ko lutoon na yung tambal diri. Oo. Or daan nang nako to diri nang maglilit nang ko di ari. Imbis ning humok nang tayang ubo guys, na sige choking. Ara o sige choking no. Hinambid pa mugtahor. Imbis ning kuan na unta yang ubo na ulian na. So pag ulian na sige sigarilyo. Impas. Ano i-remind sa kanon sa i-remind. Balik na ko diri. Panik siya sa trabaho. Kaluto na kaayo. Ay, bilat. Kalau sen makanan na pagkaagoy, no po. Kani kay sayang ang uling. At least magamit. Hindi nito dito kung ibutak. Kung mga tupperware may ba kayo no? Kung ano siya ka nalagaro, pwede mo na i-release ka ng gano'n. Hindi na mabuak. Kanang na kung ano siya ba, expire na buho yan. Ilan na ba nakatuig? Ano na sa mga 30 years? Nakita guys.